Good morning, everyone. The time is 5:17 a.m. Alas 5 sa insan eh, kadlawon. Ay, buntag na buntag. Guys, wala na ko katulog balik kay akong bana ning lakaw og sayo. Ning uban sa iyang amo magbike dato sila. Nagbike, uban siya guys. Ay magpauban yun ay ang amo basta kanang kadlawon dito guys. Magpauban na. Unsa ni? Magsikyo. Matong sayo kay kung nakamata kay basta mulakaw na siya guys. Sayo jud ko makamata guys dayon ang ending. Loy kayo ko kay di na ko katulog og balik. Paabot na lang ko og muhayag kay mamalong kog suga. Mamalong kog suga. Kay ang amo ang kurente mapun-an na pod kay ang among terrace guys ako ang amo nang gibutangag suga para naay suga para hayag kay according to our mga silingan na di mumo among batsil among balay ako guys kanunay man jud ko mabiling diri ako ra usa kaya kung bana sige man nagabiyahe ga travel namang ko maramdaman guys diha gid sa pikas mo kwarto pero baliwalaon raman ako guys kay kung magpatalaw-talaw ko guys niya ako ra usa di ari og matukog tubura dito ko matulog loe kay kung mga ero kay kung dito ko matulog guys makauli kung sa naurasa udto na kaayo sa akong mga ero pas mo na agwantahon lang din ako guys nga diri ko matulog bahalag daghan kog madunggan pareha karon ning laka akong bana ganina kung mga akong iro ug akong iring nagkuan na pud sa portahan samantala kagabi na akong bana ana akong bana ning ana akong bana nga wala lagi ga nagkuan ko nga ko magani sa una migani ako guys kay kung maramdaman ko andra kanang mga kuskus sa kuan siya gyud kay ungo gid iya matumahan ako di ko madlo kay akong papa gabantay na sa kuha permi kay palangga kay ko ato di ko pasagdaan sa kong papa gabantay na sa kuha permi una usay akong mata manghalang kay bao kay kanang pumalin kay kabalo ko nga ko anang papa nagbantay na ako Inday. Unsa man day? Gutom na ikaw day. Nasaya pa man kayo ipamahod day. Kung mga anak piki ini diri gabantay na ko ni permi sila. Wakwak na wala. Siloy Siloy. Si Siloy. Among Siloy si Wakwak. Si Wakwak. Dugaya mo hayag. Dugay kay mo hayag. Kay mamalong lang suga. Alas 5 na tapin. Guys. Ay momo among balay guys. Pero di ko madlok guys kay magpadala sa kahadlok. Gara na sila. Kay sa una guys nakapuyo man to diri sa una ko ang amiga sa una ba. Nakapuyo siya di ari des pikas kwarto. Miingon gid siya guys nga inday kanang nalagi sa bintana. Mato nga gibutangan ako suga sa kilid. Dahil yung gibutangag asin ang bintana kay mulili daw lagi kuno akong tawo. Atong yung puanan. Mana ako karon sige kog abaton nila. Sanson lag abat guys kay di na ko madlok. Kay kung madlok ang guys magsige na sila panguan pero karon tae. Brian pabito na akong kwarto ga tung sang adla ato sang gabi guys kay kuram sa diri. Alas 2 kapin. Sige pangaskas. Nya akong gipang check kung mga iring tanan. Kompleto man na sa gawas ngaskas man des pikas kwarto abrihan ako. Alas 2:05 alas 2:10 pa to sa kadlawon gabi
Ato sa gabi ako ang abri ang kwarto na ko nadlok. Abri na ko. Wala man, paano wala. Pagka alas 3 sa pod ngaskas, abri na ko wala man. Mo tong ginan nag-destroy ko des pikas kwarto ko di ko madlok ninyo. Kay naa akong papa diri nagbantay nako. No to guys, nakatulog na ko guys pag human ako istorya ana. Nakatulog na ko pag mata na ko alas 6 alas 5 na kapin. Matong tindog ko naglungag ko dayon pagka alas 6 kapin gipakaon ako kung mga iro. Dodong. Pistot ay makuan ng electric pan di ab. Patigin si pata ni kong iro nga si Dodong guys. Yan naman ka nga gara man ka kaayo bunalan ti karon. Gilagto na puno ni mong hangir. Ay, Diyos ko Lord na kong iro guys pati ikaw ba? Man, aluoy ba tambunol kay mura ra ba na yung laban ako mutapad matulog kanang ali dali mami dali ali nara guys doon dali mami dali ali dayon dari oh mami oh gina dali na kana si Dodong guys so na ko na siya kasaba uduor gina siya nako kay palangga mo kay ba siya nga palangga ako siya nara oh saka na ali mami dali unsa mo eat ka mo si mama ni mo yung mama ni guys oh si Inday Beauty palangga kaay nako ni kong mga anak oy sa unsa nako kasuko guys ako na lang jung kung ano naguntahon kay saan palangga man kaayo Dudong Dagol o natulog kay painom namon na si Dudong Dagol gabi kana ay gahapon og kuan guys tambal kay gibugno man na siya to ko ang kuan good husky itong gipainom namo kay para dili siya mahilantan kay na dako kay sama dayo sa iyang simud sa lalom kay nalak ang baba ni Bots gibiswisin na siya itong gipainom namo